Palahi na po ta guys, ako dahil ipaila-ila sa inyo ha, ang binuhi ng mga buyog nga nahimutang karon sa mong kayo. Portudis ganap dahil mga guys, amo din girebox ang among buyog kay perte naman nilang dagana. Mo to nagbuhat mi og bagong box para makapadaghan nami sa ilaha. Mao din itsura sa mong box katong mao pay paghuman og panday sa akong kauban nga si Wendell ang pangalan. Sa sobraan na mo ka excited, siya na lang nagpanday kay layo man kay ko, tagatago man ko, nya mun kayo siya. Mao tong pag-abot nako, mao na niya akong naabtan, buo na gid siya nga box. Kulang na lang ato kay pintura. Mao din ang akong amigo si Wendell, ang partner po nako sa pagbuhi og buyog. Kunya fast forward din ta mga guys, after duha ka semana pag humana mo pintura, amo na dayang gisugdan og balhin ang among mga buyog sa iyang bago nga balay. Mao din ang daan nga balay sa mong buyog, ang tawag jud ani kay hive box. Nya bago ta magpadayon, babala lang di ay para sa mga bata. Ayaw jud ninyo sunduga kung unsa inyong nakita diri sa video kay kami mga eksperyensyado man may nga mga beekeepers. Ayaw jud ninyo sunduga nga magukasukas lang kung magpaduol mo sa mga buyog kay dili sa tanang panahon buutan ng mga buyog usahay mangisting na sila. Para dai sa mga wala kabalo, dili na sila mamaak, mangisting ra na sila, kanang sting gikan na silang lubot kanang mutusok sa inyong lawas, dili na gikan silang baba. Dapat jud untaan kung muduol mo sa mga buyog, magsuot mo bisot. Kanang bisot ba nga ginasuot sa mga beekeepers kanang puti, kanang mura kag astronaut tan-awon. Pero kani nga tay mga guys, kabalo mi sa among ginabuhat ani kung kabantay mo diha nay aso, kailangan gyud na siya smoker diha kay para makalma ang mga buyog. Kay kung paasuhan man guna sila, dili na gyud na sila manghilabot no, mukalma gyud na sila. Mo nang confident kay mi sa among ginabuhat diha nga magukasukas ra. Nya diri ang apart guys, lipay kay ko kay nakita na ko ang queen. Tara, na-drag queen. Yan. Ako tayo part. Pinaka-importante gid sa inyong buyog na ay queen kay kung wala queen manglayas na sila. Pero dili ta mabalaka kung wala na tay queen kay pwede man ta makapalit pero perte po laging halangan sa presyo. Una para malikayan nga makapalit ka og queen, inyo ginaampingan inyong mga high box, inyong mga buyog para dili mga ipit ini mag-abri-abri mo sa inyong mga high box. I-check gyud ninyo perminti ang inyong queen kung asa nagpuyo bago ninyo abrihan o bago ninyo takluban. Kunya di na kay ta magdagan og istorya, kung naamoy mga pangutana i-comment lang diha kay ato nang tubagon sa sunod nato nga video. Kunya bago nato tapuson ang atong video, mao din atong daily vlog 0005 mga guys. Kunya kalingawin na lang ninig tanaw among video nga walay voice over diha. Kunya daghang kay salamat sa inyong mga suporta ug pagtan-aw sa tong mga video nga way klaro. Bye bye. Kayo. Nah, gusto ba magtapok sa dada? Ikaw hadlok kog mag-ana-ana ka. Okay. Luag man. Impera ato yung isa ba? Kani bantayan nimo anak naman diri. Anak ra dili lang idikit kayo. Siglagyo ra pud kayo. Awa, no, nagkuhan sila oh. Nagtinabangay sila. Ano. Ang igo lang makatabok sila ba. Nice one. Leg one. Nangilabot mo. Nangilabot Laga ko. Busog mo sila. Larga na na. Ko ipulin no. Klaro kayo. Lakas lang madala.